everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kada ugat. Kinuo ko. Unsa bay? May shooting incident, bay. Ha? Kumbati na? Kuyog ko! Huwag kay labot, bay Rudy. Dinhi ka lang. Ako rang gitawagan. Huwag kay labot sa operasyon. Pero gusto lang kong mutabang. Ayaw lang lagi. Huwag paro pa kay liwat. RJ, buot mong ipasabot. Abi kay Duna ka na may liwat, mamahala ka na lang usay mahitabo nimo. Mao ba? No, dili na mo. Sige, di na ako magdugay. Muadto ko karon dayon. Di na mo. Paita ng inyong trabaho, Rudy, uy. Ay, nilakaw lang dayon ay. Wala gani magkahuna-huna og kiss. Diretso lang lakaw. Anang puntuha day, Maris? Ang si kang musabot? Tawag sa trabaho. Sayang katungdanan. Pero may malanggog kong kuyawan, Rudy. Ampo lang. Way kumo sa pag-ampo, day, Maris. Nanang ako mga kauban. Sir! Sir. Lain kita po. O, lain nakasulat kaya pon. May papel ipapaus sa patayng lawas. Unsa, sir? Sakop ko ni Mr. Carpio. Mr. Carpio? Yes, RJ. Why suspect, sir? As of now, we're facing the blank wall. Unsa kay record ang hindi posible? Ato gyugay ang record. Mamarukay katong biktima. Drug poser. Sir, wa ba'y laing naghimo og operasyon? Gawas na to, sir. Well, RJ. Dili ka ha na nag-unay na kini sila karon, sir. Kay base sa senaryo, sir, murag nagbaus-baus sa pikas bahin, nahitabo usab. Doon na gihapoy na kaswat. Sakop ko ni Berting Cobra. May punto ka, RJ. Basig nag-ilog na kini sa ilang baluarte. Nag-ilog na kini sa ilang ganansya. Unsa? Tinuod ba? May lain na sab nga gitiklo. Ug naa gihapon na starring gihapon ang akong ngan. Buisit. Kinsa ba naghimo, anak? Ha? Kinsa? Buisit. Okay, bye. Ha? Doon na sila ang kitipi. Ug nakabutang gihapon ang akong pangan. Masay pasabot, sir. Bugo ka, di ka kasabot. Sa gipatay, doon ay gisuwat dito nga sakop ko ni Mr. Carpio. Mana klaro og tataw, tinaw kayo. Sa'yo ba sabutin mo? Dili ba uniformado ang nakatigbak? Sa'yo ba sabot ni mo? Kung uniformado ang nakigo, makaingon ta nga, watay mahimo niya na inkwento. No. Dili uniformado ang mibanat sa mga tao. Not in uniform. So, klaro kayo. Nga ang imong karibal sa negosyo, ang mihimo niya na. Unano? Dili ba, sir? Ang ugbuot mo ibasabot nga ang nahitabo kang kulot. Mausab ang nahitabo aning gipatay. Oh, the same pattern. The same pattern. Maulay kong pagto, sir. Amo, posing. Kung mao ka na.
Kinahanglang akong palihukon ang akong tanang mga kontak aron mahipos si Berting Cobra. Ma'am. Kung siya man og galing ang utok niya ni, pues, tan-awang tag-asa kutob ang iyang abilidad. Na ako daghang kontak nga unipormadong pundok. Mo'y akong pahipuson kaniya ug itugan ko ang tanang information kalabot kaniya. Very wrong. O si very wrong. Kung ay imong itog yan sa mga uniformado, dako o posibilidad nga ikaw dali rasang masikop. Unsa? Masikop sab kadayon tungod kay say gayon nga masakpan si Berting Cobra. Mangamong siya og siya usab ang mutukan sa tanan nga information kalabot nimo. Unsa? Nakuha na imong punto na ko sir. Ano? Yes, Unano. Okay sir. Og labaw sa tanan. Ikaw kinahanglan magbantay ka. Tungod kay what may ba? Nga basin ikaw ang isunod sa pagtipi. Oh no. Di sila makahimo, ana. Nasayop lang sila nga makigbangga nako. Basula nila ang pagpakigkontra nako. Di na ako sila makontak si Tisoy Mandirigma. Tisoy kung Berting Cobra. Kung ikaw man ang nangaha sa pagpakigkontra nako, pues ingnon ko ikaw. Nga pilo-piloon sa makadaghan ang imong pagbasol. Gipatawag ko na usab ka mo. Tuod kay gusto kong inyong masikop si Tisoy Mandirigma kung Berting Cobra. Asa ka ito naman si kita, sir? Nagkasinati na kabo sa iyang dagway. Ang uban, sir. Wa. May kasi natin uban. May wa. Okay, tanaw mo. Maukini ang iyang dagway sa pagkakaroon. Scarface. Carface. Akong ipakita ninyo pinaagi ining dakong computer. Gi-upload na ko ang iyang dagway. Lakip na si Arang. Good. Very good. Silang duha ang sikupo ninyo. Bisag asa nilang duha. Okay, sir. Og, timali, kinahanglang pino pa sa bus ang paghimo ni ini. Dili ko gustog bulalyaso. Oo, sir. Uy. Si Bay Algie na kanang naabot day Maris. Salamat in taon nga nauli na siya. Unsa kay resulta? Bida no? Di sa dalim ang mga panghitabo dining dapita. Sige din patay din he. Oh, pero de. Dong, undang na lang kahaaning trabaho ah. Maris, Nga naman daig good, ug mabalik na lang ko sa akong trabaho. Ang importante nga naa ka sa trabaho nga luwas ka. Og layo sa peligro. dili, Maris. Ni anak ko aning trabaho. Doon na ako'y commitment sa pag-alagad sa nasod ug sa katawan. Palabihon mo ang imong commitment kaysa imong pamilya. Kung doon naman ko'y commitment sa akong trabaho. Labaw na kong doon ay commitment. Diha ninyo. Relax lang, day Maris. O kamo mo, ingon lang mo, ana. Pero ako diri, usabay patiyon ako. Dili mo makasabot sa akong kahimtang. Dili ko gustong mabiyuda og dali, RJ. Nagkasabot ka ba? Ara, asa ka? Mamalit ko og atong supply. Ilabi na ang gatas ni Dudong. Ako na lang. No, ako na lang. Di lagi ko magdugay. Og sa pasad, di mayo magpasaya-saya ka. Okay. Sige, ikaw mag-ikaw. Pero ikaw ay pagkumpiyansa, mag-amping ka. Ayaw ka bala ka. Maantigo kong manalipod sa kong kaugalingon.
Bigas, bugas, o mga dilata, isda, o mga panakot. Ay. Pagtanaw, day. Sorry kayo. Uy, si Ara ka to. Siya dyan ka to. Dili mahimang masayog ko. Siya dyan. Hello. Hello. Pusing. Nakita na ko si Ara. Kaya sa kamol. O kung sa'y buhaton mo kung imong nakita. Pusing. Bogo, tonto. Di na kinalang manawag ka. Tumanang gimando ko. Signita si Ara. Kinahanglan yung mga kaligay ko. Nagabantay ko ang tutuhanan. Usa to sa sakop ni Mr. Carpio. Ari ka din mo, Agi. Kumusta? Ikaw? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.